Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words. Maayong hapon mga katsismosa. Aniade ko karon sa kilit sa MEPS. Aniade ko karon sa MEPSA. Sa Maay Dapit. Ari ko diri magchismis. Ano sa mga latest update. Let's go. Oh, long mga katsismosa. Dari ko karon sa Maay. Babang mo sa tabuan ano nang hatag sila bugas. Sila pang tanong ha. Anong nang hatag sila bugas? Siya na tabo sa mga panig. Iday. Miss pwede mauta na. Baw. Sila. Anong giyatagan ng bugas, day? Ha? Anong giyatagan ng bugas? Ron sa nagdio? Ya karon kay nakadawat mga bugas o sa may imong hang gibati, day. Unsa may imong gibati, day, nga nakadawat ang mantag bugas? Ha? Nalipay ka? Anak pasalamat ka, gitaganong 5 kilos bugas. Ingon sila day kay napo daw ko ni ka kilo niya. Lima ra di ay? Lima ra. Alangan kay napo manunta niya ang ikalima kay ipahurot man og lungag niya, di man mo ganahan maglungag nga usara, no? Panos po. Mapanos sa di ay. O, mo ni siya mga katsismosa, mo ni siya latest update. Ato na dito, di natin. O ate ligaya, asa imong bugas dai. O dala daw. Para magpasalamat ko gihapon ka. Wala na galaw. Ikaw day pila di kabog mong anak day. O sara? Oh, iniguli nimo, pwede na ka maglugaw usa ka kilo. Lugar ako 1/4. Sige, maglugaw na daw siya 1 point mga katsismosa. Mao ni siya ha, naitabo. Kami inay gitinood mi pero giatagan jud mi sa amo ang amor sa ICI. Dili ra kami ang naginay. Dili ra ang ICI. Apil jud ang tanang mga factory sa MEPSA. Pero daghan sad kaayong salamat na natagan sad mi og bugas. Bisan og hinay mi get naning kamot sa nga mga tagiya tagan sa bugas. Maglaban na yes. Sa Bisaya. Ikaw dong, sa may imong hang sa imong gibati ang yatagan kag bugas. Buto. Ya nalipay na ka. Ganun man ka nalipay nga. Dapat malipay jud ta kay yatagan man tag bugas bisa gamay ra. Ha? Adugay mong driver, nagpaabot aday ka. Mani siya wa musa no. Tanan siya, tanan ay atagan ng bugas. Ma-feeder man, mamaay, o mamitur. Tanan siya. Wala sila bugas ka. Kung nadi ko kauban nga si Dings Vlog. Hi. Subscribe to my YouTube channel. Mani siya, Dings Vlog. Guwapa. Bye. Kasi kasunod yung mga ate, hindi ka bugas. Palipayon ba ka? Kana? Amanis Michael.
Makita dyan ninyo no, na daghan dyan kayo nagdagugas. Muna siya na itabo sa Malipayon pa nga nakadagbugas. o ba, nag-lockdown na. Diba, nagyahin ang murag namuusa sa pagkira. Sa kakapoy. Shout out, Day. Malipayon ba sa bugas? Nalipay ba mo sa bugas, Day? Basta dito guys, nakadawa sa pagkinay. Bakit po yung pangkatagaray sa Magkana pares. Sa nakasulti dahil sa iyong bidang bugas, malipayon ba? Bakit kasi mong bugas na gidalo siya? Pati ba? Mas kasulti sa imong nadanga bugas. Kasulti, pigadibi asa imong gidanga bugas. Uy! Salamat sa ICI. Okay, pasdagan salamat sa. Unsa imong asa man na imong bugas? Over here. Anong giisod man ani mo dira? Unsa may kaistorya nga giatagan ka ang bugas sa og nahinay ta? Salamat kayo. Salamat. Sa ICI. Salamat Shopee. ICI. Aw. Sa inyong may istorya na kadawat o 5 kilong bugas na dahil dito kuha ang adlaw. Mao ni mga katsismosa no, malipayon kay sila nga nakadawat sa sila bugas. No, bisan ako nalipay sad ko bisag hinay mi. Pero gipansipamutan jud nila. Natagan bagit mi. Salamat sa Okayo ko sa imat. o sa imong kuanday, kasulti sa imong gida. Thank you so much. Karay. Sila nakapoy sa pagpanan. Kalamong YouTube lang ah. Ha? Tara. Asa mo ba natin kaneh? Please dyan pagduwa. Uy, rice sticker, ma'am. Sa interview na to. Aray, sige, alin dong. Ali. Are, ma'am. Tanong di ka dong sa imo gibati dong nga yatagan tagbugas bisag nahinay ta. Gamay kalipay. Gamay nganong gamay man dapat dako na to. Maor may na. Mao na pero dapat jud dong magpasalamat ta bisag hinay ta no. Dili sad kita dili sad ang isiyay ray naghinay. Dili sad sulod sa mitsa. Ano?
Pagbugas na lang, kuya. Sige. Oy, Florami. Shashagway. Marina, shout out sa imo ha. Shout out sa imo mga barkada bi. Sa imong linya. Imong linya. Asa may mga kulukuyog na. Sige. Nice. O, sa may kasulti dex yung pamugas. Salamat sa. Hello mga kating. Dari ko ngayon, kasi sa Mosa Vlog, Saya Vlog. Smart City International. Sa kahinay, nakapanghatag ako sa bugas sa mga empleyado. Asa kag video? Asa yung bugas wala bro ko helmet o sa likat kasakay. Three na kayo eh? Three. Eight ratan. Yung mga Hala. Twenty minutes later. Sige. Pag mga katsismusa no, mao din siya si Dings Vlog. Awa duha ka sako yang kita. Please subscribe sa iyang channel Dings Vlog. Day. Sa mo ka istorya day nga ginagan kag bugas day. pasalamatan ko sa ACI bisa naghinay mi gitagaan niya pang bugas. Oh, kunya kana imuha na duha? Luto man Ano daan duha? daw. Ingon 5 ra ka kilo, yung anong napuman na imuha? Nikas ko ba? Nikas ka, hala. Tugan ka sa ICI ha. Nikas ka. Hi. O, Pa-shout out di ay kay Dings Vlog. Mo ni siya, please subscribe sa iyang channel, Dings Vlog o Chismosang Bisaya Vlog. Og dire lang sa kukutob ha. See you next vlog. Bye-bye.